Manglingkod sa makadiyot alang sa introduction. Anya na kita sa ikatulong adlaw sa atong pagpangandam o pagsaulog sa pagsakit kamatayon sa Ginoo o ang atong simbahan, nag-awhag na to nining gitawag nga public, official public prayer, nining tulo ka mga adlaw sa pagsaulog na to, pagpangandam sa pagabanhaw sa Ginoo, gitawag ni Tridom, no? Tulo ka adlaw, Holy Thursday, Good Friday, o Black Saturday. O sa mga buntagon nga pag-ampo ng atong gihimo, susama sa karaang panahon, ang katawahan sa Dios mag-ampo nga tiningob, na sila gitawag hugna sa pag-ampo, ug ang buntag ni inigitawag og Lords pagdayeg sa Ginoo ug ipaapil ang katawhan kita sa paglitok ug pag-ampo ni ini. Unya nining panahon sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo, ang mga pag-ampo gitawag og tinebre o tinieblas sa Espanyol o tinieblas sa atong Binisaya. So may nahitabo ni ini kun atong makita aron nato sang masabtan adunay 14 ka kandila nga gibutang diha nga nagrepresentar sa 12 ka apostoles o ang nahabiling kandila ang mga pariseo o ang katawhan o katapusang kandila sa ibabaw si Kristo ang kahayag sa kalibutan. O mao na sa matag pag-ampo sa salmo na nanggasiga diha pagngon ang mga kandila hangtod mahabilin ang katapusang kandila nga dili mapawong ang gitawag o Kristo ang kahayag sa kalibutan. O ginikahuman sa mong seremonyas, dadon ang mga kandila, taguan, nga mo itong atong dito gidagkot sa matag-adlaw, hangtod sa tibuok tuig. Unya, karong gabi, makita sa nato ang pagbag-o ni ini, o kay mapasabot ka ng pagdagkot sa bagong kayo o sa pagbindita sa bagong tubig. Nga itong matimanan, nga kanang gitawag ng Easter Vigil, nga ito sa Easter Sunday, mo'y timaan sa paghatag nato sa grasya sa kaluwasan diha sa bunyag o gisimbolo niya ng kahayag sa kandila nga litukon o awiton unya karong gabi sa pagsugat sa Easter Sunday si Kristo ang kahayag o maunay ng atong gihimo dili lang seremonyas kundi pag-ampo nga ninunota nga ang kasakit o kamatayon diha sa pagpawong sa kandila ang atong mga sala o pagpakasala na nawagtang ang kahayag apan ang kahayag ni Kristo mo balik kayo sa atong kinabuhi sa matag-adlaw pinaagi tungod sa bunyag. Mauni ang gitawag o tiniblas o tinibre. Panindog. Ginubo ka nga kong mga ngapin ugang akong baba ulitok sa imong kadaiganan dali ka mo simbahon ta si Kristo atong Ginoo nga alang ka na sulay o gisakit ay kamo simbanda si Kristo ang inoong na isulay o gisakit dali kamo magsadya kita sa Ginoo, maningit kita sa kalimbay sa Diyos na atong manluluwas. Thank you.
Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makapahulay uban kaniya, matnguna nato nga dili mapakyas ang atong pagsulod sa maong pahulay. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga ilang nadungog, tungod kay wala man sila mutuo niini. Kita nga mituo, mao hinuon ang nakasulod sa pahulay uban sa Dios, sigun sa iyang giingon, napungot ako og nanumpa nga dili gayod sila makasulod og makapahulay uban kanako. Gisulti kini niya bisan ko nahuman na niya ang tanan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, kay sa usa ka dapit sa kasulatan gihisgutan ang ikapitong adlaw. Mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon nga adunay dili makasulod og makapahulay uban kaniya. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod og makapahulay uban sa Dios, tungod kay wala man sila mutuo. Busa, may pipila di ay nga nakasulod og nakapahulay uban sa Dios, og nagtagal usab siyag adlaw nga ginganlag karong adlawa. Nagsulti siya niini, tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David. Diha sa kasulatan nga nahisgutan na, nga nag-ingon, kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlawa, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kun si Josue nakahatag palang kanilag pahulay, dili na unta ang Dios maghisgot og lain pang adlaw. Busa, may adlaw di ay nga igpapahulay sa mga katawhan sa Dios, bisan kinsa nga makasulod og makapahulay uban sa Dios, mupahulay gayod sa iyang mga buhat sa samang paagi nga ang Dios mipahulay usab sa iyaha. Busa, maninguha kita sa pagsulod aron mamahulay uban sa Dios, aron wala gayod kanatoy mapakyas sa pagsulod gumikan sa atong pagkamasupilon. Kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan, mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag o espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan o ang kinauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha sa hunahuna o kasing-kasing sa tao, ug walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata.
o kitang tanan, magahatag unya kaniyag husay sa atong mga binuhatan. Gilubong nila ang Ginoo, ugitakpan pag-ayo ang lubnganan. Ilang giligid ang dakong bato, atubangan ni ini. Ang mga pangulong pare ng ngayokang Pilato o Guwardiya, alang sa iyang lubong. Ikaduhang pagbasa gikan sa karaang sermon sa Sabado Santo. Adunay kahibulungang hitabo niining adlawa, kanusa ang kalibutan walay timik ug naputos sa dakong kahilom. Nagmahilom ang tibuok nga yuta kay ang hari natulog. Nagakurog ug nagkahilom ang yuta kay ang Dios na hikatulog diha sa iyang pagkatao. Ug siya nagbanhaw sa tanan nga nahikatulog, sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan. Ang impyerno mikuray sa kahadlok, kay ang Dios nga nagpakatao, namatay. Gipangita niya ang unatang ginikanan, sama sa nangita ug kay nerong nahisalaag. Dugay na siyang nangandoy pagduaw ni adtong nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon. Ug karon, iya nang giadto si Adan ug si Eva aron pagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa kaguol. Siya nga Dios apan anak man usab ni Eva. Miduol ang Ginoo kanila, dala ang iyang krus, ang hinagiban nga naghatag kaniyag kadaugan. Sa pagkakita ni Adan kaniya, ang unang tao nga iyang binuhat, sa tumang kahadlok, misinggit sa tanang katawhan, ang akong Ginoo, maanaaunta kaninyong tanan, o gitubag siya ni Kristo, maanaa usab kanimo. Gikupta ni Kristo ang iyang kamot o gipabarog siya, nunot ang pag-ingon, bangon, ikaw nga nahinanok, bangon gikan sa mga minatay, kay si Kristo mauna ang imong kahayag. Ako ang imong Dios, kinsa alang kanimo nahimo nga imong anak. Tungod sa gugma ko kanimo ug sa imong kaliwat, karon sa akong kaugalingong gahom, nagasugo ko sa tanang mga binilanggo, gawas kamo sa tanang anaa sa kangitngit, dawata ang kahayag sa tanang nahikatulog, bangon. Nagasugo ako kanimo nga nahikatulog, pagmata na. Wala ko ikaw himua aron mabilanggo sa impyerno. Bangon gikan sa mga minatay, kay ako ang kinabuhi sa mga nangamatay. Bangon, mugna sa akong kamot. Ikaw nga gibuhat ko sa akong larawan ug kasamahan. Bangon, muhalin kita dinhi, kay ikaw ania na kanako ug ako ania na kanimo. Kita usara ug dili na gyud kita magkabulag. Alang kanimo,
Ako ang imong Dios na himo nga imong anak. Ako nga Ginoo na himong ulipon. Ako, kansang puloy-anan, anaa ibabaw sa kalangitan, nanaog sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Alang kanimo ug alang sa katawhan, nahimo akong tao nga walay hinabang, nga naglakaw uban sa kamatayon. Alang kanimo nga mibiya ni adtong halaman, ako gibudhian, sulod ug halaman, ug gilansang sa krus didto sa halaman. Tanawa ang akong naong, gitamay ug giludan, aron mahiuli kanimo ang kinabuhi, nga kaniadto akong gitayhop nganha kanimo. Sud-unga ang mga bunog nga akong nadawat, gikan sa mga pagtamparos, aron umulo nako pag-usab ang nahiwi mong kinaiya. Sa akong buko-buko, sud-unga ang mga libagha gikan sa mga latigo nga akong giagwanta, aron dili kahibugatan sa mga sala nga nakaut-ut kanimo. Tanawa ang akong mga kamot, sila gilansang ug kahoy alang kanimo nga mapangahason mikab-bikab-ot ni atong bunga sa kahoy. Sa pagkatulog ko sa krus, giduslak ang akong kilid alang kanimo nga nahikatulog didto sa paraiso. Ug sa maong katulugon, mipahimugso kang Eva gikan sa imong kilid. Mihupay sa pag-anto sa kilid mo ang kasakitan sa kilid ko. Ang akong pagkatulog, nagpukaw kanimo gikan sa imong paghinanok sa impyerno. Ang bangkaw nga milagbas kanako, maoy sakuban sa espada nga mihulga kanimo. Bangon kay mubiya na kita. Ang kaaway milingla og mipaguwa kanimo sa unang paraiso. Dili ko ikaw ibalik didto. Hinunua, dadon ko ikaw sa imong trono sa langit. Gididan ko ikaw ni atong kahoy nga hulagway lamang sa kinabuhi. Apan tan-awa, ako nga maugayud ang kinabuhi karon nakighiusa uban kanimo. Nagsugo ko nga pagabantayan ka sama nga gibantayan ang usa ka ulipon. Apan karon gisugo ko sila sa pagsimba kanimo ingog Dios. Ang trono nga hinimo sa mga kiruben mahinangpon nga mudawat kanimo. Andam na ang kasal, gihikay na ang bangkete, gihingpit na ang puloy-anan, giukba na ang mga bahandi sa tanang kaayuhan. Walay lain nga giandam ni ininging harian sa langit, gawas kanimo, sukad pagayod sa sinugdanan. Amen. Ang atong magbalantay, ang tinubdan sa atong kinabuhi gipatay, nangit-ngita ng adlaw, sa dihang siya nawala. Apan karon ang nagbilanggo sa tao na himong binilanggo. Nalumpag na ang barikada sa impyerno, natapos na ang paghari sa Yahawa. Ilumpag na ang barikada sa impyerno,
Thank you.
Pagbasa gikan ni propeta Osea. Ang katawhan mingon, narika mo mamalik kita sa Ginoo, kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon. Gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw buhion kita niya ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kadlawon. Muanhi siya kanato sama sa alindahaw ug sa ulan panahon sa tingpugas. Alang ka na ato, si Kristo nagmasinugdanon, ug siya mitawat sa kamatayon, kamatayon sa krus, busag isa siya sa Dios, ugi hatagag ngalan ngalabaw sa tanang ngalan. Alang ka na ato, si Kristo kaliputan. Mituaw kining imong mga tinubos, pinagi sa imong dugong kamatayon dito sa Dying.
Ang manuluwas nag-antos na matay o gilubong alang kanato aron kita usab mabanhaw. Iban sa gugmang tiunay, simbaho nato siya, ingno nato siya, Ginoo, kaluiig kami. Ginoo, kaluiig kami. Miadto ka sa Jerusalem aron mag-antos. Gumani ana, musulod ka sa imong himaya. Sa katapusan, dadang imong simbahan sa bangkete sa Pasko, dito sa langit. Ginoo, kaluiig kami. Giisa ka sa krus o gitusok sa bangkaw sa usa ka sundalo. Nangamuyo kami, tambali ang among mga samad. Ginoo, kaluiig kami. Gihimo mo ang krus nga tinubdan sa kinabuhi. Tagamtama sa iyang kabulahanan kadtong na tao pag-usab pinaagi sa bunyag. Ginoo, kaluiig kami. Gikan sa krus, gipasaylo mo ang naghinulsol nga kawatan. Kami usab pasayloa sa among mga sala. Ginoo, kaluiig kami. Ginoo, sa walay kinutubang kaluoy, ang pahigugma kanimo mawang pag-antos. Punang among kasing-kasing sa imong gugma. Pinagis kamatayon ni Kristo, kami adunay paglaom magikag pagtuo. Tungod sa imong pagkabanhaw o sa iyang pagkabanhaw, himuang matuod kining among gilauman dina sa hingpit nga paghigugma sa langit. Din siya buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga pahinomdom og pahibalo, sa dipa ang panalangin. Ang atusunod nga kalihukan, managabilin ang kandila nga dadunad to sa luyo. Nga ato nang makita nga inigdayong gabi sa Easter Vigil, atong himusad ang pagdagkot pagpahinomdom sa maunga kahayag ni Kristo sa bagong tubig o bagong kalayo. Ug atong giawhag ang kitang tanan nga magtutuo nga ninigitawag og Holy Saturday or Black Saturday, nga gilitok diha sa mga pagbasa nga naghikatulog ang hari apan mumbangon siya ug mumata aron pukawon sad ang mga nangamatay nung gikan ni Adan ug hangtod sa iyang pagkabanhaw motoy iyang gipukaw giluwas. Ug ato pong paghandom niining gitawag Black Saturday, giawhag kitang mga magtutuo sa pagpakahilom, no, in a great silence, magnum silentium, no, great silence, mamalandong ta unsa kaha kun patay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kun way Ginoo sa atong kinabuhi, magunsa man ta. Una nga awhago na to usab kanang uban nga ning Sabado Santo pagani, to ana nangaligo na sa dagat, naghudyaka na ayaw sa
Mununota nga inigbagting sa lingganay sa pagsugat nito sa pagabanhaw sa Ginoo ang atong pagsaba-saba ug ang pagsinggit dili sa pagsaba-saba lang kundi singgit sa kalipay sa pagsaulog nato nga nabanhaw ang Ginoo nga mao'y tinubdan sa kinabuhi. Mga akong balikon, awhag kini kanatong tanang magtutuo nining Black Saturday o Holy Saturday to give time in great silence, mamalandong kunwa kay Ginoo sa atong kinabuhi, unsa ka kita. Panindog. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyo ang Diyos sa mga gahom sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Daigunta ang Diyos. Amen.